Busy kayo sila karon. Grabe. Hi guys! Iconic here. Welcome back to the channel. So today I'm here at the Cebu Home Builders, especially here in Mactan kasi I'm from Lapu-Lapu, because right now they're having a mega year-end sale. It will be from November 15 to December 15, and as you can see, guys, maganda talaga if naka-sale yung bibilhin mo kasi ang mura-mura. The percentage or discount sale from 3% to 70%. And this is really a big plus if you're building a house or buying something for your house. Ang ganda niya, guys. Tara kayo dito. Bukas babalik ako kasi meron akong bibili na gutter. Marami akong bibilihin. So, thank you so much. And please don't forget to like, share, subscribe. Visit Cebu Home Builders, any branch dito if taga Cebu kayo. Okay? So guys, I'm with Sir Darrell. Iya aming i-tour sa mga prices. Hello, Sir Dar. Invite them sa sale, Sir Dar. Hello. Hi, Invite we're them. On sale November 15 from December 15. Okay, amazing. So, manlaag ta, guys. Awa. How are you? Hello. Unsa may difference, sir, ani nga toilet area before, pilay mga percent nga gi-down ani niya? Actually, our postage is going to down from the cold product is 20%. 20% Mario, off. Sakto? 20%? 20%. All cold product posted. Ah, so unsa, from 20% to 50% ba ni ang year-end sale? Selected, yes. Selected. Selected. But then all of these are 20%. 20%. Hala, palit na jud. Ang inyong mga tiles, sir, apil ba sa inyong sale? No, among tiles, ma'am, is naka-mark down na example. Original price is 139. So, now is 190. 190 na lang. Ah, nindot. Nindot ni siya. Amazing. So, adto ta sa kuan daw, sir, katong gutter. Or sa showroom man. Ah, sige, Ginatag sige. mo to sa showroom. Sige. Ano yung showroom? Ang nasa mong showroom, is tiles 40 by 40, the granite slab, vinyl, and Nindot all ni pang mirror. Kitchen. Oh, for kitchen, pwede na siya. Then ang among mirror is naka-less 20%. Cold gyapon siya nga product. Wow. So, mostly, ay, 475. 475 less 20. So, less 20 pa dyan na siya. Yes, ma'am. La guys, nindot kaya mga mirror niya. Less 20 pa ni siya. Super affordable. Kato ako nakita ni is 420. Ito, ma'am. Niya, less pa gid siya. Yes, ma'am. Mga full body nga mirror, sir, wala mo. Body. La guys, amazing. Ay, no, oh, Laisho. Also less 20, full brand. Awa ko guys, akong outfit today. Ah. Ang tanang tiles, sir, pila ka percent? No, actually, wala siya percent, ma'am. Markdown lang siya. Mark down siya. Siguro naka say ang customer naman is 20 or 25 pesos. Okay. Asa atong next stop? Ay, okay. Mga tumi sa gutter, guys. Ma'am, namin ito 5%, Sale, 5% ni siya. 5%, selected items. Ang sa mga pintal, sir, naay kuan? Rain or Shine, 3%, E plus, 3%. Ah, so 3%. Then Island, kasi ang Island brand is selected lang siya, na 3, then wala sa iban. Boys sale, ma'am, sale gapon 3%. Yeah. Dutch Boy, also sale 10%. 10%. Nganong lahi-lahi siya percent na sale? Dahil siya percent, dito na may mga consign item dire. Ah. Nasa Cebu Home Builders na item. Example, amo ang watch. Oh, kanisad ni na. Naka-markdown ba ni sir? Naka-markdown. I think 5% siguro ang amo ang ano, 50 doon. 5% ang door. So I was planning kay until December 15 pa man mo, sir, no? So I was planning to buy one as well. And amo ang Makalula man yung sale. CLC brand, ma'am, nasa 10%. 10%. Hala. Whoever wanted to buy, palit na mo. As in. And ang imong need is ang gutter. Okay guys, magpataod may gutter sa ila kalola. And this is a good chance kay naka-sale siya. Ay, dara! Gutter. Kita sa kuan, ma'am. Mao na siya standard nga gutter, sir. Spanish gutter. The price, 483. Walay lain nga color ani, sir, like blue. Order base, Ah, order base. Naay blue, naay ivory. Karon ay blue. So mobalik mi kay mopalit mig blue. Okay, ma'am. Ikaw lang kung pila ka blue yung kinahanglan. Nagsamok-samok gigong, sir. Hala, kani naka-sale ni siya, sir. Naka-less 20 siya, ma'am. Wow, amazing! Less 20. So, nindot ni, guys. Naka-sale for your TV set. So, barato na lang. Less 10 pa siya, ma'am. And, Hala. Doorknob, naka-less 10. 10%. Doorknob, doorknob, doorknob. Ang doorknob, sir, is pila kay ka percent? Ang Doorknob? Doorknob is less 10. Less 10 tanan. 5, din sa less 10. Ah, diri sad ko nagbuy sa akong mga kani. Karon pila na lang ni, sir. Lo, 49 lagi. Barato na. May katong, aw, naka-sale sa din niya, sir. Naka-sale gyapon na sila, ma'am. Naa pa mo atong lingin like this. Mas lingin pa ni. Ah, lingin pa niya. Oo, wala na. Wala na. 50. So mag-change na lang tag handle kung wala pa. Power tools, ma'am. Ano po siya discount, ma'am? Power tools, power Less tools. 10%. 1,350. Ah, saan ang 1,000? 1,350 watts. Oh. Kani, less 20, Max Pro, then Max Cell is less 10. No, barato na lang kayo, guys. Naa may mga lamp nga kuan, sir, kanang solar. Wala. Wala may solar lamp as of now. Wow. Sir, so far, what could you say sa kanang sale last year versus karon? Sa first day lang. Sa first day lang, same na siya ang kuan compared to last year. Then, Same na gyud ang kuan. From mas daghan og tao before kay sa first day lang. Oo. So actually karon is pandemic man. So mura pag na-lesser ang amo ang mga customer, dili kay daghan no. Pero last year, diri masad ko pag abot First day. Oh, first Kasi day. year end to siya. Year, yeah. Kuan, mas daghan ron ako nakit ano. Mas daghan ron? Oo. Pero I don't know when it comes sa sales. Kato last year, grabe yun to. Mas daghan. Lang, inyong mga door is usually 3% sad, no? 3%, ma'am, sa carpenter nga brand. Okay. Thank you kay sir sa pag-tour around. Okay. So, before entering sa Home Builders, kinahanglan yung manghugas og kamot. Thank you kayo. Mao ni ilang protocols, guys. So, okay ra jud kayo, no? Then after na ay checking. Hello, sir. On check of temperature. Okay. So, 36. Palihog lang tag-fill up, ma'am. Oh, so naa pa'y contact tracing form, no? Okay. Okay, so naay contact tracing nga form. Naa pa juy alcohol da. So, walay siya, guys, kay if ever mo ari mo, then kapuyon mo, naa gyud mo customers lounge. So, pwede mo diri. Oh, Laisho. Chika chika. The last time I was able to buy, hala. Until now, guys, kay ba mo? Nga, wala pa na ko nataod ang tiles nga akong gipalit last year sa ilang mega sale. As in, this is my favorite, as in. Kana. But then, ang akong napalit dito sa Mactan is more on lighter blue. Guys, if you're going to follow them and then mo like mo sa ilang page, mo share, you will be able to win this. UV lamp, no? Disinfectant lamp. And normally it costs 5,450. But if you're going to buy it online, you will get 30% off. So bongga. Ah, 35%. If you buy it here, 30%. 30%. If online, guys, 35%. If on-site is 30%. So bongga kaayo. If you want to join the contest, Lagi. Sige, explain. you can get it for free. Oh, If you lagi, win. No. If you win. Laisyo. Daghan kay mo gamit ani. Oh. Picture pa na niya sa Guys, kuwan. so right now, naa mi sa cafeteria sa Cebu Home Builder. So, complete kay sila naa sa lounge. If gutomon sad ka while shopping, naa sad sila cafeteria. So, naay customer diri nga gikapoy ni lingkod. Asa ko siya. Hala, sige. Di ala. Kunya ay di na lang kay politics. So mao ni siya, guys, ang ilang lounge area. Ah, not lounge area, cafeteria diay. So mangaon mi, I have my siopao. Sige na tag pangaon, no? And then drinks. Sila kay mag-pizza sila. Nya mag-TikTok char.